Praise the Lord. Na kung unsa may atong naani, o unsa man atong nadawat karon mga igsoon, praise the Lord. Kay nagapugas man ta. For example mga igsoon, sa unang panahon, adunay mga tao nga imong gitabangan. Pero wala ka nagtuo nga kana sila mubalos. Mutabang ta mga igsoon, ayaw dili ta magdahom, mamakabalos na to. Kay mabigo ra ta. Oh. Mutabang ta mga igsoon nga pasagdi nga mubalos sa pili. Ato tabang lang makatabang masulbad ang ilang problema mga igsoon. Praise the Lord. Pero may time kaya doon mga igsoon, kung hayay kakaron, kung apunan siya kakaron, doon ay mga tao nga maduman mo mga igsoon. Praise God. Yun sa niyong pagpugas, maabot sa nasa panahon mga igsoon, dili man good ang kinabuhi sa tao mga igsoon, dili yun permanente. Praise the Lord. Dunay kahayahay, dunay kalisod. Praise God. Apan mga igsoon, kay kung kay nagpugas ng ka, may alihon dyan ka. Praise God. Panahon mga igsoon, praise God, na nanginahanglan ka. So na-enjoy imong alihon, kay nagapugas man ka sa unang panahon mga igsoon. Kisa may muhatag nato, kung dalog po ta sa una. Kisa may mutabang nato, kung dili po ta ka mamuhatag sa una. Everybody shall praise the Lord. Praise God. Wala mga igsoon, kay wala na din mga igsoon, praise God. Unbreakable gina mga igsoon, praise God. Hallelujah. Na kuno sa atong ipugas, atong tuna pag-aanihon mga igsoon, praise the Lord. Or tinuod tuna mga igsoon, praise God. Hallelujah. Tinuod kina mga igsoon, praise God. Ang mga pulong sa Dios mga igsoon, tinuod tuna ang mga pangitabo. Kung unsay iyang isulti, mao tunay tinuod mga igsoon, praise God. Everybody shall praise the Lord. Will be taken advantage. On the other hand, this will work for me if used to the right way, if maintained integrity in all my decision. God will make sure I'm blessed. Whatever I sow, I'm going to reap. Ang Diyos yun mga igsoon mo oy mag-bless na to. Praise God. Mo oy magapanalangin nato mga igsoon. Praise God. Integrity mga igsoon. Praise God. Proverbs 15:27. Proverbs 15:27. Otro ha. Nagiskot o ginansya. Nagiskot o ginansya. Buti pasabot, business, negosyo. Natuo na po mga iso ng negosyo ka na nagtinda-tinda. Praise the Lord. Once, usa ka butang makaabin ka, nakagain ka, nakaprofit ka mga iso, praise God. Panatong pa dali mga iso, praise the Lord. Sa Proverbs 15:27, try to make a profit, dishonesty, and will get your family in trouble. Praise God. Dishonesty, profit. Dishonesty, profit. Sa wala siya mga igsoon. Nakaginansya ka dako, pero tuod sa limbong. Pero kung nakaginansya ka, tungod sa imong pagpaningkamot na diniyos ka pagpaningkamot, ang Diyos magapanalangin. Everybody shall praise the Lord. Isa sa itong pagkabuhaton ng igsoon, praise God. Magbuhata diha sa diniyos. Anas mga igsoon, praise the Lord. Proverbs 21 verse 6. Ang kasabot ng mga mahali na aking sa kabatatong dili, kay away sa kapon, kami ka binabalik gasto, kami ito nagkakalungka sa mga Praise the Lord. Proverbs 21:6. This honest gain will never last. Praise the Lord. Hallelujah. Ang dishonest na puno mga
Dito mga igsoon, ako dito ko ganun ang bakakan ko. Kaya mapahatan dyan ang prosento, basta bakakan ko mga igsoon. Ang akong pagsalig sa katao, basta bakakan ko, mapahatan dyan ang prosento mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Everybody shout, praise the Lord. Praise God. Bisa rin sa kanato kukuhan mga igsoon, basta bakakanta, bakakon. Doon naman kita ang bakakon. No. Makapamakakta mga igsoon, pagdinig tinuyok. Doon na tayo na makapahimota. Pero doon na rin mga igsoon, mga tao maghimong pamakak, araw na ka-game. Praise God. Tinawad mo na. Nila sa palabihan. Praise the Lord. Dishonesty damages my character. Praise God. Hallelujah. Dishonesty damages my character. Ang kabakak, ang pagpamakak, makadaot, makaguba sa atong pagka-tao. Kay diha, mga igsoon, walay na musalig nimo. Everybody shall praise the Lord. Usa ka butang igsoon na atong angayan kuptan, angayan atong gunitan, ang pagsalig sa usa ka tawo. Ang pagsalig sa usa ka tawo, dako kayo kining pililhon. Mas pililhon pa kini sa minilyon nga kwarta nga isalig sa imo. Kaya ang minilyon nga kwarta nga isalig sa imo, pwede ka nang kawaton, pwede ka nang mawala mga igsoon. Apan ang pagsalig sa usa ka tawo nimo mga igsoon, dili gayon ka nang mawala kung atong ikinabuhi ang honest na kinabuhi. Praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Makaguba sa atong kinaiyahan o ang pagkatao. Proverbs 10:2. Sa mga bahagi sa katauhan, wala yung kasalanan. Ang mga pagkakataon, magluwas ikan sa mga tayo. Oh. Ang bahandi sa pagkadautan, walay kapustanan. Apan ang pagkinabuhi makaron. Unsa daw? Makaluwas. Dikan sa kamatayon. Praise God. Everybody shall praise the Lord. Praise God. Dili yun di ay maayo mga igsoon, praise God, nga makabahan kita. Wealth will get by dishonesty will do you no good, but honesty can save your life. Praise the Lord. Ang pagkamatarong, ang honest mga igsoon, praise God, nakahatag ni mga igsoon o kinabuhi. Praise God. Everybody shall praise the Lord. Every time I make a decision to stand, no matter how small or significant. Dili day mga igsoon, praise God, ang pagkuha nato sa kabutang, bisan unsa kagamay, o mingon ta, dili man importante, ako ikuhaon. Dili man ikinahanglan nila, ako ikuhaon. Maoras step mga igsoon. Sa Dios mga igsoon kita ang tao, hiligtang judgmental ito ba? Kung sa itong nakakita, mga igsoon, praise God. Mga nadayon na siya. I-judge sa dayon natin mga igsoon, praise God. Sakay, mauna ilang ingon mga igsoon, sumanin mo akong kikusta rin. Dili mo buko. Dili parihan itatanan mga igsoon, praise God. Praise the Lord. Apan natin pa din mga igsoon, praise the Lord. Labisan unsa kagamay or dako butang nga gikinahanglan kung imo nang kuhaon, still imo nang kawat mga igsoon ikuha. Praise God. Sa Ginoo mga igsoon, gamay ka sala. Sala ka gamay. Way klaro, dili maklaro sa mga tao. Kay natago-tago ka. Pero doon ay mga tao nagpuwag sala, ang ipakita yun. Asa may sala ana?
Praise the Lord. Maura na mga igsoon. Praise God. Maura na mga igsoon. Praise the Lord. Gikinahanglan sa Dios na dili mamakak, dili tabakakon mga igsoon. Kaya kapag kabakakon sa katao, mao ni makadaot sa atong batas. Sa pagkatao mga igsoon. Praise God. Everybody shall praise the Lord. When you have a reputation, you have respect. Kita mga igsoon gusto kita respetuhan, no? Kaya sa hindi gusto nila respetuhan. Ang mga bata gani, kinahanglan nila sa respeto. Praise the Lord. Hallelujah. Nakatesting ko mga igsoon, nabanggit na ko kahapon sa testimony niya. Kita usahay, kita mga nanay, tatay, masipyatas itong mga anak, ilan na timanaan. Sabi na ito, parang dip-dip nila, o tinukod mo na, mga nakamang mga anak tere. Kamu na ingon tinuod dili. Ang mga nanay at tatay, may panahon sud nga masipyat. Or doon ay makahimo ni o mga butang nga ikasakit di ay sa mga anak. Moabot ang panahon dili mga igsoon, nga ilan ang open sa imuha. Praise the Lord. The best today mga igsoon kini masupot ta usahay sa atong anak nga gusto mo magtubag. Gusto mga tarungan na mas maayo pa na. Ha? Magikanan, pati ta masuko, pasabdi ang atong mga anak mo open. Atong katagag kagawasan sa pagtubag, sa pag-open. Kaya diha sila pag-open o pagtubag, makahibalutan kung sa ako na ito. Kung sa ako ang may buhaton. Kaya mga anak na maghilong-hilong, mga igsoon, ilang na lang taguon nila pila katuig, pagbuto. Na. Lisod na maayo, di ka recover. Lisod na, yung wala ka magmamay, masakit pa rin ang mukha. Praise the Lord! Hallelujah! Praise God! Mga tapat rin mga igsoon, praise the Lord! We have a reputation, we have respect. Praise God! Gusto nyo ta respetuhan? Pero ang problema lang natin mga igsoon, kay gusto kita respetuhan. Pero may time mga igsoon, gusto kita respetuhan, hindi pa punta ka mga respeto sa uwan. Hiling ka itang gusto mo dapat ang respect. Praise God. Natin pa mga igsoon, praise the Lord. Bisan nung sa kagamay, bisan nung sa kagamay na tao, why pili? Amay di tayo nato hatagang respeto. Kaya natin mga katungod. Praise God. Sa matag-usa nato mga igsoon, praise the Lord. Proverbs 19:1. Proverbs 19 verse 1. Mas maayo pa ang kabos na igsoon at ang padere. It is better to be poor but honest. Mas maayo pa nga akong kabos. Dili bakakon. Ano na lang na to? Maglaro ba? Mas maayo pa kung pobre. Unya, dili bakakon. Kaysa dishonest mga igsoon. Kaysa bakakon. Kaya mahimutang praise the Lord. Kaya what naman? Dahil naman ang atong reputation mga igsoon, praise God. Number 4, God will reward my honesty. Nga ano mga igsoon, praise God? Why I should be honest? Number 4, God will reward my honesty. Kinsay mo reward? Kinsay mo ganti na to? Kinsay mo hatag na to reward? Ang Diyos mga igsoon. Dili si pastor, dili si brother, dili si sister mga igsoon. Ang Diyos may maghahatag na
Matod pa din mga igsoon. Wala lang. Honest people will live a full, happy life, but if you are in a hurry to get rich, you are going to be punished. Dili yun maayo nga magdali ta o kadato. Praise the Lord. Hallelujah. Matod pa din mga igsoon. Praise God. Ang honest na tao mga igsoon, adunay pagkatagbaw. Kung unsay na ang panalangin sa Dios matagbaw na ta mga igsoon, praise God. Kung unsay na ang mga igsoon matagbaw o mabusog na ta sa grasya o panalangin sa Dios mga igsoon, praise God. Ewa man ta magdali mo dato. Praise God. Hallelujah. Honesty brings a reward and this life. Praise the Lord. Ang honest mga igsoon, ang pagkamatingon, anon ang pagkadili, pagpamakak mga igsoon, nagahatag o makaangkon kinig reward mga igsoon, na mao ang kinabuhi mga igsoon. Praise the Lord. Praise God. Don't be foolish. You get wealthy by proper investment. Oh, proper investment daw kuno. Gusto mag-investment sa una ba yun? Investment, mga igsoon. Investment. Allergy kayo sa investment, no? Ay lang, kasama mga igsoon. Kaya matod pa dere, you get wealthy proper investment. Doon na ay proper investment. Makawag tapno ang proper investment. Kung doon ay proper, doon ay improper. Praise the Lord. Hallelujah. Ano man yung proper investment? Praise God. Hallelujah. Matod pa din mga igsoon, wise savings. Wise savings. Praise God. Ano man yung wise savings mga igsoon? Tulungan ka mo. Ano din na mo magsigiw, yaw-yaw. Orit ka mo, nalapas ko ba? Pero sila, malapas mo na sila. Saan ka mo mga nanay? Nalataan ka mo ka na idea. Dili yun kumutuo na wala mo'y mga income. Asa man na yung mga income, doon na dito yung mga nakuntan, mga kwarta. Tuluan ka mo, para dili mo magsigyaw-yaw, wala mo'y sweldo, pag sunduin ninyo yung pagalingon. Pwede. Isip pa rin. Kailangan may sweldo. Ako mga igsoon, sweldo ba yan ko? Satian ko ka mga igsoon, matulit na. Daghan kayo mo nahimo sa akong sweldo. Gamay na kayo sweldo eh. Kadaghan na akong trabaho. Nagsweldo ko mga igsoon, nakuha ko sa kulikan o 200 ang adlaw. 200 naman adlaw. 200 na. Pero, nakita ng mga igsoon, daghan kayo kung nahimo sa akong sweldo. Kita ko sa Congress, sa tindahan, sweldo na mga igsoon. 200 kada adlaw. Lain na nato mga igsoon, sweldo na ako. Mao nang dinita pagkatan una-una pa kayo. Nahangkat kay sweldoan ta. Praise God, everybody shout praise the Lord. Mga nanay! Ayaw ninyo kinuha yung savings na ko niya. Kaya inyo naman nakukuha ko ng savings. Sino na yung sweldo? Pusa, sweldo na ko niya. Di na ko nilagtan. Kaya sweldo na ko niya. Inapag-project sa akong sweldo. Praise God! Everybody shout praise the Lord. Daghan kayo kumaigsoon na gamit sa akong sweldo. Sweldoan ko, sweldo ko. Praise the Lord, kapoy ba
everybody shall praise the Lord. Why sevens, mga igsoon, praise God? Your greatest reward for honesty will be in eternity. Only the best, mga igsoon. Ang greatest reward for honesty, mga igsoon, praise God, kinabuhi nga walay katapusan. Diha sa atong pagpangalagad sa Dios, mga igsoon, kung mag-honest ka diha sa Dios, mga igsoon, praise God, makabaton kita o kinabuhi walay katapusan. Praise the Lord. Mao ni mga igsoon, ano nangalagad ka, nagpadayon ta, mga igsoon, praise God, sa kanunay atong struggle kada adlaw atong pagkinabuhi, mga igsoon, praise the Lord. Tungod kay gusto ta, mga igsoon, na makaadto niya ng kinabuhi